May hapon ka natong tanan, ilabi na sa akong mga kaigsoonang Kristohanon sa sa tibuok Pilipinas. Mayong hapon, ilabi na ni Diesel Amaro, ni Kimberly Palantang. Mayong hapon kaninyong tanan, pastora o pastor. Ilabi na ni Ria Acohido. Mayong hapon, pastor. Ilabi na ni Darwin Lindayaw. Sir, mayong hapon. Og nilabi na ni Jean Hakulbi. Rib, mayong hapon kaninyong tanan. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios dire. Sumala dire. Sumala dire sa ikaduhang Kronikas 34:27 nga nag-ingon, kay naginulsol ka man ug nagpaubos sa akong atubanga, sa atubangan nako, nabati ko usab ang ug nabati ko usab ang imong pagtuaw. Okay, sa dili pa ta magsugod, magampo ta alang dun og labing gamhanan nga Dios. Salamat sa lain pang kapunon ug oras sa among kinabuhi. Giyahig tultuli kami Ginoo, tabangi kami pagsunod sa imong mga pulong aron di kami makasalaan nimo, sa ngalan ni Kristo. Amen. Okay, sumala diri sa ikaduhang Kronikas 34:27 mingon diri, giingnan niya si Hosias nga mingon ang Dios pinagin ni Hosias ka naginulsol ka man og nagpaubos sa atubangan kanako, sa akong atubangan nabati ko usab ang imong pagtuaw. Okay, sumala diri sa ikaduhang Kronikas, may mga hari nga napakyas sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. May nagmalampuson, may nagmatinod-anon sa ilang pagtuman sa sugo sa Dios. Sumala diri, may mga hari nga napakyas o gisalikway sa Dios. May mga hari nga nagmatinod-anon, adunay nagmalampuson, adunay wala magmalampuson, tungod kay misupak man siya sa kabubuton sa Dios. Mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Sumala diri, si Hosias nahimong hari sa edad nga 8 ka tuig. Og nakigsandurot siya sa Dios sa iyang katigulangan sa nag-edad pa siya 16. Nahimo siya mga reforma sa edad nga 20. Og nagmapaubsanon, nag-alagad sa Dios sa edad nga 25. Ang iyang maukyabong paglambo sa espiritu og nagpalampos o sa pagpangulo sa maong o sa maoy bunga sa iyang pagpamati sa pulong sa Dios, ug unya nagsunod sa iyang nagsunod sa iyang mga katigulangan. Sa iyang pagpamati sa pulong sa Dios, ug unya sa pagsunod sa iyang ug iyang nabatian sa diyang gipaayo og ginluan ang templo sa Jerusalem, nakaplagan ang basahon sa balaod sa Ginoo. O gibasa niya kini atubangan sa batan-ong haring Hosias, og nakadungog og nadungog niini og nakadungog niya niini og nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Og gigisi niya ang iyang bisti og mihilak atubangan sa Dios. Ingon usab kita ni ana, mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Kinahanglan nga kun mobasa kita sa balaang kasulatan, nagdepende na sa atong pagtuo sa atong Dios, mga kaigsuonan ko. Ngano man diya sa mga Israelita, ang unang hari sa mga katigulangan ni Hosias, sa iyang mga kaapuhanan, misupak sa pulong sa Dios, wala maghinulsol. Unya gisilutan sila sa Dios sa angay kanila. Sumala diri si Hosias mihilak tod kay naguol siya sa iyang
Naguol siya tungod kay silutan man sa Dios ang Jerusalem. Nadungog niya ang pulong sa Dios ug ingon usab unta kita ni ana. Kung madungog nato ang pulong sa Dios, kinahanglan nga magmasulog unta. Samot natong wala magkinulsol, ayaw gid mo pagdahom nga pasayloon mo sa Dios. Kay silutan gid mo niya mga kaigsuonan ko diya ni Kristo. Sumala diri nga nagmalampuson, sumala diri si Josias, nagpaubos si Josias sa atubangan sa Dios ug mihilak siya. Mihilak si Josias tungod kay giplanuhan man tungod kay sumala diri nga silutan niya ang katawhan sa Jerusalem kung dili sila maghinulsol sa ilang mga sala. Ingon usab kita ni ana mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Kinanglang mutuman ta sa sugo sa Dios. Kay kung dili ta mutuman sa Dios mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, malaglag ta. Maimpierno ka mga kaigsuonan ko. Ikaduha, ang sala. Delikado ang sala. Mao maganing hinulsula nato mga kaigsuonan ko diha ni Kristo ang atuang kasalanan. Kay mauni mo hatod nato sa impierno. Mauni mo hatod nato sa impierno mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Una, silutan ang tao nga dili mahinulsulon. Silutan ang tao nga dili mahinulsulon ko mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Busa atong hinumduman ug pamalandungan ang atong umaabot nga damlag. Kay kung dili ka maghinulsol mga kaigsuonan ko ni Kristo, padal-an kag katalagman. Sumala si Josias naghinulsol siya. Maunang atong hinumduman mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Atong pamalandungan ang iyang pulong. Kay nahibalo kita nga ang pulong sa Dios mas bililhon pa na sa bulawan, sa plata. Atong hinumduman ha. Motuman kita sa iyang mga sugo mga kaigsuonan ko diyan ni Kristo. Kay kung dili kita magmatinud-anon sa iyang sugo, atong hinumduman ha, silutan ka sa Dios. Amen.